Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiagaw mga wata. Sakon si Teacher Jo. Makapupuon sa Marawi City Division. Miyaw mapmansugawi ako ganad tano sa ilmo si Colasons Tano sa Mathematics 2. Ayaw mapiya na butian tano pati susura Fatiha. Alhamdulillah, nariparado niyo dyan so pensil at karatasiyo ang tanong makapagpuon. Ready ka din mga wata na magpuon tanong. Katawan niyo, ano kung matatagoy manto? Sisiya ko'y manto sa paligad. Kapumamasahan ako sa mga prutas. Kataya, sa mga prutas, amya pamamasahan akin. Na iliyan niyo, ago bilang tanong, peray katangyan. Aso paganaya prutas, amya pamasakan. Naanto na yung ngaran a prutas saya. Uway, ay ang ngaran niya na apple, o di na mansanas. Nabilangan tano, peray kada kala apple, amya pamasakan. Ayatagu o isa ka silupin na apple amya pamasakan na 10. Nasu isa ka silupin na apple na inuman ng ko sa isapman kasilupin. Mimbeloy a 20, 20. So 2 ka silupin na apple na inuman ng upman sa isapman kasilupin. Mimbeloy a 30, 30. So ikadua prutas amya pamasakan. Naanto na apmanaya a prutas. Why, ayang aranaya a prutas na watermelon. Bilangan tano, peray kadakal a watermelon amya pamasakan. Miya masako sa isa kakaban a watermelon. Ayataguyan na 50 timan, 50. Umanang ko sa watermelon nakon sa isapman kakaban. Mimbeloy a magatos, 100. So, 2 kakaban na na watermelon na inuman ng kupman sa isapman kakaban. Mimbaloy ang magatos aguli mapulo, 150. So, ikatlo a prutas amya pamasakan. Naanto na manaya a prutas. Uway, ayang aran aya a prutas na pineapple o di na nanas. Bilangan tano, peray kada pala nanas amya pamasakan. Miyamasako sa magatos timan ananas, 100. Nainuman ang ko so nanasakon sa magatos timan. Mimbeloy a 200, 200. Iuman ako sa magatos paman ananas. Mimbeloy at 300, 300. Kataya so skip counting by tens. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Na eksampulanan o kambilang akasepolo. Skip counting by tens. Kataya so ibarat o kambilang akaplimapolo. Skip counting by 50s. 50, 100, 150, 200, and 250. Kataya mambo so ibarat o kambilang akambagatos. Skip counting by 100s. 100, 200, 300, 400, and 500. Miyaswayo mga wata, nakataya susuwa niyo. Mga wata, imbetadiyo sumaada a number sa giyang kanan a matiburon. Nya pasad sa oras akapagan seryo. Ibetad tano sumaada number sa giyang kanan a matiburon. Aya mga answers na 20, 40, 60, 80, and 100. Nya kurikulangon mga wata, alhamdulillah, very good. Kataya so ikadua apagan seraniyo. Tunay maadasan a numbers.
Ang maadasan ang numbers na 100, 150, 300, and 350. Miya korekyo langon mga wata. Alhamdulillah, good job. Kataya, sulas, apagansaranyo. Anto na kurang sana numbers. Aya mga numbers adasan na 200, 400, 700, and 900. Korek kano langon mga wata. Alhamdulillah, magaling. Namya pasad perman, so lesson tanoy man to sa mathematics. Makatutuna tanubo, insyaallah. Banyo din pakalilipate, aso kapaganad sa ilmo, na wajib ko lang-ulangwan ang Muslim. Masalam! Namya pasad perman, so lesson tanoy man to sa mathematics. Makatutuna tanubo, insyaallah. Banyo din pakalilipate, aso kapaganad sa ilmo, na wajib ko lang-ulangwan ang Muslim. Masalam!